Bawal ang magsayang og pagkaon. Alang kana sa breadwinner nga si Edros Tingkang. Matag butil kuno sa bugas, singot ang kapital. Hinungdan nga ang ngayang sakto lang ang lutuon karong Pasko aron malikayan ang leftovers nga posible usab tinubdan sa food poisoning. Ihanda na food nung enough lang para walay leftover. So kung may leftover, i-consume na siya, dili pa abutan og 4 hours. Samtang si Noel Arosteki, pagluto sa insaktong proseso ang ginabuhat aron malikayan ang food poisoning. Kung sa itong mga pagluto sa patakaran sa pagluto, para po ito sundon. Karong panahon sa Kapaskuhan, ang uban nakaplano na sa ilang lutuunong handa sa Noche Buena o karong naigo sa dakbayan ang El Nino phenomenon. Mas dali ko nung mapanos ang mga pagkaon nga mag-ugat sa food poisoning. Apan unsa ba ang mga tandaan aron malikayan ang maong kalautan? Napasagdang leftovers nga walay taklob ug dili limpyo nga preparasyon sa pagluto ang duha sa mga rason nganong makontamina ang usa ka pagkaon o kung makaon kini sa usa ka tawo, mamahimong hinungdan sa pagsakit sa tiyan kon food poisoning. Hinungdan nga gipahimangnuan sa labaw sa City Health Office ang mga ginikanan sa mga angayang buhaton aron luwas kitang makaselebrar og Pasko. Ang atong pag-prepare sa pagkaon, dapat yun siya kanang sanitary. And ang atong mga ginikanan, kay sila mo na nag-prepare sa pagkaon, dapat tagaan na atong instruction ang atong mga anak na maghugas ko sa ulang kamot, nya dili lang basta-basta maggunit og pagkaon kung ang ilang mga kukot, tagas, so limpyo gud ang atong kamot bago ta mukaon. Mihatag usab kini og mga tips sa mga angayang buhaton sa mga nabiling pagkaon aron dili daling madaot. Angayang moagi sa insaktong proseso ang pagluto sa tanang mga putaheng ihanda karong Noche Buena. Siguraduhong limpyo usab ang pagluto. Sa mga nahibiling pagkaon, dili maayong isagol kini sa ubang putahe. Likayan usab ang pagsamo sa kutsarang imong gikaunan nga itusmaw sa sudan, batasana ang paggamit og serving spoon. Mas maayong ibutang kini sa usa ka plastic container. Siguraduhong limpyo og walay tubig sulod niini aron dili daling mapanos. I-double check kini aron masiguro nga sirado kini una ibutang sa refrigerator. Timan-an nga sa pagsaulog sa Pasko, dili kinahanglan nga bongga ang handaan. Mas maayong isaalang-alang ang seguridad sa atong panlawas aron kita luwas nga makaselebrar sa Pasko. Jess Saladuna, Brigada News.